lang hilin eh. Morning, magandang buntag. Salamat Lord, salamat sa gasa sa kinabuhi. Adlaw Miyerkules na. Gapon mo to kamong lakaw gapon palap check up ni upaw. Di pa to kang baby, pero gidara man gyapon mo si baby kay may didi. Ja. Wala gito jahang kuan. Ja kunong mayuma lagi nagyapon. Kaya kuno follow up gyapon sa isang ubi. Good morning day sa tanan. Good morning. Ila Ma'am Yuning Ayop. Musta na ma'am? Pasensya na. Nasar ko maka-atubang kami na busy lagi ng lola-lolahan na. Lola na dyan. Bitaw. Si Ma'am Siri Ulrich. Good morning ma'am. Nila ni Bilma Macabalo. Jet Mendoza. Good morning. Ilina Kanyiti. Good morning. Good morning sa tanan. Ito sila sa gawas. Painit. Painit ang bata kaya alas 6 naman. Kailangan maintan. Painitan silang duwang angkan mag-ina. Ako pala si kaso ko nagsabaw. Si kaso ko pamahaw o manglaba. Kamusta naman mo tanan? O diya sa ang mga sakop des buhol des Cortes sa Cardinal Regi diha sa tabuan nila Marinilda Acapulco Gumis. Good morning diha Maring nasa Lindia si Kia yung batos Kia ni komenta batos Kia sa hangkuan nga mo ani kung hinsa kay mo kuan sa bibi kay mo litog aksyon tag silos kablatak yang kay muli bigyak yang pohon ni Jet Mendoza. Good morning ma'am. Labi na ni ma'am Numbers and Family. Good morning. Good morning sa tanan. Di Gusilinyo. Iyan sa gwanta-gwanta ko no. O kung sa maglisod taong ka ng say pa. Sana pati mo na ininilinan. Inilinan o sa pati mo para makagatas. O good, kamusta ni Ma'am Almalim? Salamat kaado ma'am sa filming pagsubaybay. Salamat kaado. Ni Ma'am nila ni sa Cavite, nila ni Maninay. Gracia Moral nga to na Saudi. Salamat kaadyo sa permi pagsubaybay. Salamat kaadyo sa mga maaduhon. Aminin to pasagdi. A few moments later. Padong de Cruz Housing papakay mo balik kong manok kay magsunob ko manok mga kabayas paringilin na lagi niya para magpagatas kay ano man ron no ibis Miyerkules o mangyapok ang biyahe man doon na mangyapok nagbay mga sabi mo lakaw na po kanon kapon siya man sila ng maningkado numalit siya nasun karon kay manok kapayas kuan manito supod magpaut po sarado pa man sarado pa kuan salon pautan yung buhok kay sabon sarado pag kuan salon ito na lamang kuskuan dahanan og manok palitan ng upaw kay supod yaman yung palit sa gasa kaya suki jud midya
Suki. Suki ni Jas Carney, manok o baboy. Ay ba manok? Ito ya. Ano ba? 81. 81? Pachap. Tuan. Tinula. Luban nga manok. Manok o atay. Kuan panig butang yundoy, aglazaw pa. Kay butangan pag kapayas na. Sabi guay mo gatas. Kapayas o dahon sa bati o kamunggay. Saging o kamote, lunawon ni haluon saging o kamote. Masa pa mo kamote o saging kaya ron di mo gahi jang tae. Kay lisod, kasuway ko lisod, mukaan kagahi, malibang kag tubuhon nag mga pira murag isang kaslangit ang kasakit kahila kag inutang o magkaan matubuhon ka muna yung pira maglikay kagahi lunawon ni ng saging hinog sa bulan og kamote sa sabaw-sabaw. Kami din tag napay bugas mais. Wala kaligas. Napoy mangga di masupaw og mangga bawal magmangga kay aslam. Mo di manggang tamis kuno pwede kita mo avocado. Nagilog ang mga tao sa avocado dito sa merkado kay ang kutong bazi ang kani kunong liso sa avocado tambaw kuno. Ilaga kuno ning liso baw ning kumutan ako kuan ang pases nila supaw kung sa tambalan sa liso sa avocado. Kaya di majibaji ning kumpra balik 5 ka kilo kaya gizang giapas ag liso. Dami snack na nilugaw. May sumang bulanghoy. Pares, pwede ka lipaw. Daw. Pwede ka pwede bulanghoy. Oh, nilugaw. Paresig avocado. Paresig pan. Bitaw, ko nalingaw ko ng taos na isa ka baji nga. Di pa pagkado tiguang. Hindi siya nga. Udton ko nito niya. Nakapili mo kong pila krugas. Ingo mo siya nga. Aba mo kay bawo ngag tambaw agliso ko mo tambaw mo di ko ning avocado karon mahal kay daghan ko nung matambalan sa liso suwera po kog palit pila ka lugas isang 300 kilo kay pa-search nila sa upawon sa agliso sa avocado kung say naa mo say naa ngagang di ba avocado sa buhol dahon kay mo nung kusag dahon sa buhol tambaw jud Siguro po ito dahon. Basin lagi na inganyo po kong palit kay kapila kong balik-balik sa merkado ang kukita ka avocado karon pa man gikan ko nagdabaw Ang patubo mo ko buhok ka yan. Patubo buhok ko no napoy mangga hindi gusto po kong palit kay masig mutilaw di upaw gagmay ako po di ay yan ay kagrabo ko sa mangga nila sa buhol kanisa ka kon po di na ripaw ilawi kanisa ka avocado tinga bitaw ko nga nung tong badge nag isang harangan nag-uban kay isahon kong tutanan kaya ang tanos badge di mo tukuan murag namungihim pa sa lahas yung mga kay bawa ba kuno mo ang avocado kuno liso mo isang giapas kay tambal kuno naminaw ra po ko nila ng istorya na luto nag-amang hinalang ay na lang sinubang manok sa bulan paggatay paborito mga paggatay o kapayas kamunggay alugbati sabaw sa kinasun grabe di magbaha gatas kalipat day ko di ka pwede kuan pa bulanghoy di pwede bulanghoy pira kan sabaw nilugaw sabaw kinasun hilak lang ilang bata Kumbati.
Bati ka tay. Gusto pa ako nilugaw nga pinahawot. Kung sabaw sa kinason. Kapag mamaluto ag amang siniban nga manok. Paluto to. Isa pwede mo isnak upan. Panagsara kaya hindi mo gahi. Ayan, nilak na. Puliki na. Wala. Nilak na. Kaliga po mga batas gawas. Mga bata. A few moments later. Ingat mo kong kadyo. Lingaw tang mga bata. Oh, nandito na pala. Ano, tensi yan eh. Bubong. Babalik lang yan. Ipayas mga bata. Ayan. Hindi kaya. Liga. Ang ginasundoy, yung mga anak nasundoy nga nakaraga na. Panganay, hay ko no. Oh. Matay na naman ha. Ha? Matay na naman. Sa? Ano yun ba? Gano'n sila ka bo? Sa... Babay ko na. Ito. Ito? Nga dami, ano? Ano naman sunod? Hala. Hala. Itura man dahil na. Kaming 15. Kanang yan. Sunod ka doon. Mag-iban mo. Ag kami sunod, ano, may nagaban. Wako'y labot, kaya ito mo kusang lula. Katos Lin, Namita, Esther, Monica, Ali, Ajoy, mana sila nagsunod. A few moments later. Luto na sinunubang, kapayas, manok. Nagangkan. Ang dalig kabas ko, gangkan. Dalawa nagkapayas, atay, bris sa manok, o kalugbati, o hunggay. Sino man na? Kalugbati ka hunggay, hani ba ron? Ito pong pinason. Pagkakit sa mga matugtog Inapaw. Ano ito na? Na imong bisita pa ka napaw. Ano na yun? Ako na. Opo ko nakagsumang gulang huy. Ito di mong bata to ah. Ang panganay. Kasi, ito sana. Ang tayo na nagluto gani ha. Ito na. Matog si Bibi. Kain na. Garaptid yun doy. Doy lamang food. Kaanling. Kaan sami. Daghang salamat. Salamat sa kauning timbaya. Nagdapod mo. Ma'am Siri Olrek. Di ara sinunuban. Sinunuban sa bukid. Sinubang kapayas. Kaya nung magkatasan. Kaan sami. Ang dahon na? Alugbati o kamunggay. Hatay o abag. Halo. Sana pa yung sabaw ginason. Ito na lang. Oh. Undoy ng panganay. Ha? Sarap ko no.